Video sa usa ka grupo sa mga musikero nga nagpatukar gamit ang rondalya samtang na mahuway kilid sa sapa gihangop sa mga netizens. Paminawon nato ang musika pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. #Provincia Feels ang bation kung ikaw makadungog ni ini. Sud lang sa usa ka semana, miabot na sa dulan 1 million views ug libuan ka mga reactions and counting ang video nining grupo sa mga musikero nga mitukar sa kantang Always Remember Us This Way. Sila ang Kandunga Rondalya Barrio musician nga gilangkuban sa 12 ka mga miyembro nga nag-edad sa 30 anyos ngadto na sa labing edaran nga 83 anyos. Puro sa galungsod sa San Isidro, lalawigan sa Bohol. Sa among grupo maugil ang palanog sa ato ang kultura sa musika. Mauning kami bisan pa man sa kirang bahin ang barangay diri sa Bohol, barangay Kandungaw. Kaning kamot gud mi nga makapaambit kanunay sa mga tukar. Gawa sa rondalya, mutukar usab sila gamit ang baho, gitara, silin ug uban pang string instrument. Sud sa 14 ka tuig, gipaningkamutan nila nga mapadayon ang talento aron mas mapalambo pa sa laing mosunod nga henerasyon. Sama silang nag-viral nga kanta nga Always Remember Us This Way, mutatak yun sila sa atong kasing-kasing, gumikan silang gugma sa musika. Kauban si Clans Gamutin, Mark Reggie Abella, GMA Regional TV Live.